Bay tay sa bay nganong gali-li ta diri nga moram tag huldapir gunit tag armas oh. Kisa tong gili-lian di ay. Ay kabuang padukol kaning armas, kabalo kang manulis ta kay wa tay kwarta pati nang gutuma. Ah. Ako po adi ako nanay usang. Ato na atanan. Ang burolo. Magulda pa magali diri pa mas bukid oy, mas syudad dito. Isa. Unsa naman pugod yung problema? Kaniya tong pusilbi ka. Klaro ta nga ni. Ito na ibilin diri. Ang bitaw no? Sila bitaw sa. Ah, sige, akin ang ibitaw niya. Saan tama? Isa. Buwag ka po sila to. Sa ito itulis sa itong wamay gamit. Tumabay ka. Pistol man ito. Samantang kang manulis. Dali na. Dali ka. Unsa ka? Tulis ni? Nabuang na basin Tagalog ni bay. Tagalog gihoy. Ah, Tagalog eh. Hold up is me. Ay. What is hold up? Kuy nabugo naman ka nga. English man imo, Tagalog eh. Tagalog ba? Hugdap is me kada aron. Ah, kapuya ani oy. Aw. Tagalog di ay. Aw. Ibigay mo sa akin ang everything. Di man ni kasabot og Tagalog. English guro ni. English ka do. Are you English? Aw, English di ay. What is hold up? English man. Sayop man ang imuha gud, sayop ka Grahams. Ah, ganiyara kung in English dire. So in English nga sayop ang puka Grahams good. Say Grahams katong biskwit nga Grahams. Imong naong Grahams. Ay, mong naong Grahams. Ay, Ikaw may sakto gud. Bahala ka. ikaw bungol ka. Ay, si. Ay, na. Basin amang guro ni. Bungol na. Ganiyara kung inistorya di mo tubag. Bungol ko siguro ni. Ah, Awa po na oh. ang binabi ganiyara kang dinula ani. Saman, bungol ka? Amang ka? So daw? Ay, bungol. Confirm amang ni, amang. Ginang bungol, ganyan kung giingong bungol. Amang ni. Ay, lagi sig patuog ginang bungol. Sige na taglalis, ambi na lang na ambi. Hindi ka maluoy, disable ka ni disable. Kami di maluoy nga. Kami di maluoy kay imo man gihold up. Nyag mamatay ni kita may basulo na ani. Oo, good, sige ikaw na, ambi na lang na Sama ni mo. Kuhaon gud. Kasi kuhaon. Ayaw lagi nagkuhaan. Tagsa tanan. Tagsa tanan. Tagsa tayo. Ikaw, diri patunga diri. Ay. Bukol ka ron na. Baliktad na lang kung kutil. Paana ka? Siguro ka, amang ka? Laka diha. Amang ka, huy? Tubag ba? Let's say na. Ato. Uy, tawha. Pagtarong, Jo! Naunsa, pagtarong ka. Kakatula, sakit po yung kumbuk to na datugan. Klaro na yung kayong bungol. Sa may bungol nga, amang ni? Amang? Amang nga lagi ni. Ipon mong duha diya, mga Taon ka, uy. tutulod mo nun nga. Bi, ato na ning. Isitol, bi. Saan ka, pre? Ka, amang ka? Kapre, oh. Saan ka? Buang mo siguro ni. Tay sabi. Luoy man ning tawhana oy. Ato pa gihold up nga. Disable man ning buangan ni. Dito sa mura man yung tuyo rin tawhana, no? Patol man tawhana na. Ato na ni balik ka. Hinahangan tagkwarta ang tahanan niya. Maala na ko. Itong kuloy ng tawhana din. Bakit nang cellphone? Nana, oh. Nidadura na po nag-abno, oh. Luoy man po ni. Ikaw na, do. Uyan mo. Amping. Amang ila ito. Ah, di. Bungol to. Di man kayo mo tubag. Amang to. Sige, amping ah. Amping, do. Amping po mo. Ana, ay. Pusil. Pusil. Ang pila kong pusil. Lakad to. Muna na pusil. Pilagas to, Amping ah. Amping, do. Amping po mo.